So guys, nga na no, mag-workout yun ta everyday. So hey guys, welcome to my channel again. This is another video for today. If nakabantay mo guys, daghang kaayo dire og bakal no. So actually guys, na ako sa bag-o nga tukod nga gym sa Baybay, ang Pure Fitness Gym. Pero usa na siya, intro. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. So guys, nasa Kuya Sam, one of the coaches, Kuya Sam, Kuya Jerwin. And of course guys, ang tag-iya, ang monster. Yo! Muna siya guys ang tag-iya, si Kuya Giovanni. No? Siya na ang tag-iya there guys sa bago nga gym. Of course, na ako sa YouTuber there, si Tio. Sumunod kaya ang lighting Tio, no? Tungod sa suga. Lagi. So, Laro kayo. Tio, asa lang ang gihatag ni mo Tio? Gihatag ni, gibengan naman na awa. Bago na yung mga mag-sindes, sige na, bago na. Bago niyo siya, guys. Okay, bago feeling Bago siya. na ang tag-iya. So as you can see guys, early bird kami no, sa opening. So kami pa ang naadiri ako ba ng mga coaches o ang tag-iya sa gym. So naghuwa kami sa ubang tao, but for now maghimo sa mi og something montage para sa gym kay as a friend of Kuya Giovanni, ako i-promote ang iyang gym para sa whole Baybay para po makita sa mga tao nga naay bago nga gym na open. So for now, amo sa suoton ni Theo ang bagong sando nga gihatag kay you know, sponsored man dito. Sponsored me guys. So we need to do our job guys. Sponsored me. So tara, let's go. So guys, isuot na ang t-shirt guys, kay sponsored mo gud na siya. Actually kami man gud guys, sponsored mo with me. See guys, ang mga merchandise no. Oh, thank you kaya sa sponsored nga sandog ni Engineer Giovanni. So daghan sila og mga kuan guys, gamit no. So makapalit ta diri og sando, belts and whey proteins. So kami guys, sponsored man me. Swerte, no? Swerte ba? Swerte kayo ni. Pagka mag-workout na ta. Mag-workout na ta Pump guys. tayo, guys. Kaya mo guide na to guys. Hindi mo bala guys. Kaya mo guide na to ng instructor. Si Kuya Sam. So more than, pila mo ka-coach there kaya? Duhas na ka-coach. So guys, di mo mabala ka kung mag-workout dire kay naay mo guide na to guys. So, taga workout na ta. Workout na tiyo, taga. Let's go, workout ta. Unyat na ako. So guys, sanay sila yung client guys no, si Kuya. Ano nag-bike nito guys. So kami ani guys walang standby lang sa amin. Maybe unya pa mga tao para maka-start ng video. Then mag-interview mi og mga tao kung unsa ilang reaction about sa bagong nga gym sa Baybay. So nag-register na sila guys no, kami wa pa. Pero kaya ba mo guys, gutom pa kayo guys, gawa pa ko mag-breakfast kay I thought nga na breakfast really bagay wala man dahil. Grabe kaka-harsh ako guys no. Ingitag libre nga breakfast. So okay ba akong sando guys? Okay ba? Sakto ba ang lighting? Sakto ba guys? Bana kayo guys no kay nag-play man si Kuya sa ilahang video nga to. Ito dito. Nag-play sila sa ilang video so since maghimo ako video para sa promotion ni Kuya guys, i-play po na nga to soon. Maybe tomorrow mahuman na ang video ako editan. Gusto ka mo build up ang imong lats, ang lower lats, no, ni sa lower. Gusto ka mo lapan ng imong upper body.
kanina tirahon. Mga maning kan city draw machine. Instead nga cable, di ba? Kuha ni siya machine, constant yun ang Mas dali lang po. kaya basta sa practice, basta machine yun, constant mo yung movement. Focus good ba? Okay, our first step of Prejuvan's workout. So, yung first step guys about sa workout, ani? Let's go! So guys, mo try ko sa ilang mga machines guys. If unsa gid ka durable guys, kung sa kalindot ilang machine. So, with the help of Theo, sa amo video. Sige, let's go! Sangit ako dito. Ada yang masangit dengan anak wah. Sige daw kaya pa balik. Ready, 1, 2, 3, go. Watch arms, gun, run. Hindi mo man to. Wala ka daog. So Theo, kumusta man ang paggamit sa pan? Nindot siya, pero kapoy, pero laban lang. Actually guys, nahuman namin og try sa lang ubang gamit dito sa gym, no? So, dila good sa ingon guys nga bago pa may nag-gym, tugay-dugay na good, pero dili mi kada og at kayo nga weights. So na siya ang problema guys. Pero ang among goal guys is magpahilis man kay dahil na kayo mag-build dahil dapita guys. So, Theo, kugihan kayo sa Theo mo arsa guys, no? Pero ako guys, gutom pa magug ko, maybe mangita kog food, taod-taod kay gutom pa kayo. Gutom! So guys, matry mi sa boxing ni Kuya Job na sa kalindot mag-boxing. So, nag-home pa mi sa iya gloves. Ako sa... Asa kayo? Meron ang gloves guys. Video ko pati ko mag-boxing guys, so bear with me. Dapat ikaw ang boxing Theo kay di ka bibong buwangon nito or nanumabag ka. Okay ba nung kumanumbag, pero sumbag ra. Sige dabe. Go, fight! Ampun, tama ka! Nauna ako, gibuwagan ka! Buisit. Wala! Gibuwagan ka! Gipaasa ka, Theo! Pusta! Ay. Sobrang guys. I-love mo ba siya? Di ba? Ano siya? I-love? Dili kayo mo siya. Hug, behag. Okay ah, nandito siya pants. Nice siya. Di siya sakit sa kulaan. Di siya sakit sa kamot and light ra siya guys. So guys, if buwagan ganin mo or na may kasakit, kini inyong dolan sa gym ni Kuya Giovanna or sa Dali Pure lang yun Fitness siya, Gym. guys. Kini inyong dolan kay Lindot ni siya, sumbag-sumbagon guys. Kung paasa ka or pasakitan ka, kini dolon. But nilang ugnaw nga niya guys. sakto. Sabi, ugnaw ang dali. Ugnaw niya, so sumbag na yun. Ba? Nasi kasuko guys, nasi kasuko. Ngilad kay Kuya surgeon ko. Actually, di mo ko broken headed guys. Ngayon ako boxing guys. Di ba kayo ba ako sa pag-practice? Proper punching. Kaya po tingin mo. Proper punching guys. I need to practice pa. Kadidyo ko katagyo guys.
1, 2, ready, go. Sakit siya sa... Oo. Pero, carry naman. Wala, kumain lagi na mo daw, hula hoop. Guys, dugay na ko wala ka hula hoop guys. It's been years. Yes. Ako kaya di ko katagong mga hula hoop, yes. Ako, mo try daw ka na You hula wanna hoop daw. try? Mo try ka hula hoop, dali. So, siya na guys. Sorry pag hula hoop. Equal lang. Wait. Kaya lang. Kasi mong body. Hula hoop, ay. Kabana ka. Kabana kayo. Ready? Paspasa lang ato. Paspasa lang. Paspasa. Paspasan ako, twist. Ah. Para paan ang hula hoop. 2, 3, 4. Pwede ba siya? So guys, si Pamido ginahuman og shoot no ni Kuya Jovan sa iyang Sir Jovan, Engineer Jovan sa iyang gym picture. So karon guys, namin siyang balay kay invited namin sa birthday. So hi. Guys. Sod me, sod. Hi. Sod me. Hey, what's up? How you doing, man? I'm good. Happy I'm good. birthday. Happy Giovanni Day. Yeah, I'm very proud of you. Okay? Big day for you. Okay, so guys, umahan sa ni. I saw lots of Sabi, guys. good-looking people so far. Yeah. So guys, kahuman na magkaon ni Tio, no? Banha si Kuya. Naman na may magkaon guys, may Nag-hate bimamula carbs. na wala na may diet. Carbs. Dami, wala. For now guys, human na may sa tanang shoots ni Kuya or mga pictures. May picture mo ni Kuya Job, may may video. So, para sa iyahang gym, kaya may promote, a helping hand from me as a friend. So, for now, mag-ilis ko din, mamuli na. Okay, kapoy na. Okay, kapoy na. Maybe I need some sleep guys, because I'm tired. Yeah, ako kay kuhaan pa mi sa akong kuhaan. Guys, don't forget to like and subscribe Theo's channel, Theo Di Parado's channel, and, And don't also forget for to me subscribe and guys. like sa videos ni Vince. Yep. So, nasa ubos ang akong channel link guys. Birthday ko ni Papa guys, so muli sa ako. Happy birthday na lang sa iyong papa. Yeah, birthday ni Papa. Oh, happy birthday Papa, I love you. Bye, Don't forget to guys. subscribe guys. If you like this See you video, next don't forget to subscribe. And also visit the gym in Baybay City. One of the best gym I can recommend guys. Pure Fitness Gym. Peace. Have you ever felt Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.